Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Anggi. 17 years old, dalaga pero may uyab. Taga Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nawa manggod ang akong gana sa pagkaon. Araw inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Angge! Sino ka diha? Magsige na kag tuplok ang imong cellphone? Kaon na diri, oy! Huwag gani ka maghukag nga ting paniudto na. Diri na, tangka na diri sa kananan. Wa pa ko gutom, mama. Usay wa, pagutuma ay nga lapas naman gani sa alas 12 udto. Wa pa lagi ko gutom, ma. Alas 10 na magkugko ganina nga nagkaon og biskwit. Biskwit. Pamahaw to nimo? O gani. Late na kong namahaw, busog pa ko. So, di oy biskwit rigi pamahaw. Ug alas 10 sab kang nagkaon? Ay, pastilan gyud mo Angge. Di gyud na mao ang paagi ninyo sa pagkaon, oy. Gadi mo kaon sa hustong oras. Unya, wa pag yung klaro ang gikaon. Tanawa ro gud ang lawas ni mo. Daot na kay ka. Mama sad, uy, lahi baya ang daot sa slim. Slim naman gud ko. Tungod kay na diet taon ko, ma. Mong nagbantay ko sa akong pagkaon. Sige. Mo resulta ra magyud unya nang sige ninyong paslim-slim ba? Anang inyong diet-diet. Bantay man bitag mga daot mo, ana. Sabaa gining mama, uy. Nag-chat pa baya ni Rico. Kamu na si Rico? Hapit na. Sus, siya, uy. Isag nakagusto na, paigot paghihapon. Madya, uy. Ako pa siguruhon kung wa na bagyod sila sa iyang uyab. Pero, unsaon man na nimo kung sila pa? I like Rico. Mao kung sila pa man gani, siguruhon na ako magkabuwag aron nga magkami na si Rico. Padugang sa pusta ba day ba? Aron ning akong mga pagdili-dili kunuhay kay padugang nas pusta kay selos-selos kunuhay ko nga sila pa sa ilang uyab. Kay day, I like the idea gyud. Padugang skilig ba? Labi na kon mamugos gyud si Rico nga wa na sila o nga ako na ang iyang pilion. Haba ng hair mo, Day. Ang taga-din ka ng iyang uyab? Or shall I say, ex na ba? Ex na. Kay nanguyab na ginako si Rico nga sa ato pa buwag na sila. Okay. So, taga-asa ng iyang ex? Taga-bukid man kuno na. And know what, day? Kaliwat kuno na og mga barangan. Ha? Unya? Huwag ka mahadlok? Hadlok barang ba, oy? Uso pa bagon ng barang? Wa na sila mo exist rong panahon na, day. Modern world na taday. Mo nang wa na nang tinuhuan na. Dili ko mo to, anang barang. Agay, sakit sa akong tiyan. Naunsa man eh. Kaaslom sa akong tugab. Maragasama na nga akong tutunan sa kaaslom. Agde? Daon sa ka, oy. Ma, Marunong kong kakasukaon ng sayos buntag. malain kayo akong ginawaan. Sakit ang akong kuto-kuto. Oh. Aslom ang akong itugabog. Kasukaon ko. Magdos ka ba? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nakasiguro ko nga dili gyud ko mabdos. Magibati lang gyud ko sa akong may kuto-kuto maong kasukaon ko. Pirmi manggod kong nag-diet aron ma-maintain ang akong kaslim. Hangtod nga niabot sa punto nga dili na ko ganahan mo kaon.
Mao to nga maglain na pirmi ang akong kuto-kuto. Hangtod nga maglisod na ko sa paglakaw. Unya, Unsa? mauna ma. Maglisod ko sa paglakaw. Lisod gani ibarog ma. O sakit ginawa. Sakit ang akong kilid. Ginoo ko. Naunsa man di ay kaanggi. Ani ma, uy, nikalit man lang ni. Pastilan lagi ng diet ni mo, uy. Di man good siguro. Unsay di? Kisa may di maluya ng way klarong kaon, ha? Bebe, pagkaon aron mabalik ng imong kusog, be. Ayaw na nang pagdayet-dayet ang gi. Uy, kay kabong-kago naman gani ka. Ma, Oo, nya. Kumusta namang imong pamati ha nga nakakaon na ka, anggi? sakit gihapon akong kilid ma. Bebe, suway ko tindog, be, kung makabarog na baka. Oh ma. Ay! Oy! Oh! Ma. Ay, babalik na rin lingkod. Balik. Ay, ginoo ko na unsa man day kaanggi, uy. Ma, dili pa ko gustong mamatay. Sapa, uy, ba ini ay, mamatay ba, oroy? E paghiskot, anak, god. Paningkamot nga mamaayo ka, anggi. Anggi, Day, sila maayo kinakaduaw ka. kay mabalaka man ta nimo. Mukuyog man ta ganito si Rico, kay nabalaka po siya nimo. Pero may klase pa man siya. Maari ra tingali tog iya. Gimingaw na sad ko ni Rico. Pero anggi, huwag ka kay pabarang sa uyab ni Rico. Pagpabinisaya ko no, uy. Kay basi nagipadautan ka. Unsa? Oy, gibinuangan man ka. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot iyo? Gibarang man ka, Inday. Unsa? Gidagid ko sa akong mama sa tambalan nga kanang binisaya. Og ang giingon sa tambalan, kay gibinuangan kuno ko, gibarang kuno ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Tigdayet-dayet ko kay aron ma-maintain ang akong kaslim. Og kasagaran, muskip gid ko og lunch, ilabi na kon late na ko nga namahaw. Mao ba kini ang hinungdan nga magsakit ang akong kuto-kuto? Ikaduhang pangutana. Sa kadugayan gud na akong diet-diet, dili na ko ganahan nga mukaon. Unsa man kada na daot sa akong tiyan nga nawagtangan manggid ko og kusog bisan sa pagbarog. Ikatulong pangutana. Sakit ang akong kuto-kuto. Sakit ang akong kilid kon iginhawa ug maglisod kog barog ug sakit ilakaw. Unsa man kada ay posible na akong sakit. Ug unsa may itambal ani? Ikaw pa to katapusang pangutana. Nagpatambal na ko og tambalan nga binisaya og ingon sa tambalan nga gibinuangan kuno ko, gibarang. Husto ka ang tambalan? Kaysa akong nahibaw-an baya, kaliwat og barangan tong ex sa akong uyab nga nasuko namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, anggi. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na mo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Klase-klaseng pamaagi yun na guys kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo ang importante. Ang Unsa kumpletuhan importante? ang inyong address para may balomig, may balomig tagadiin mo dapit. Unya,
ang inyong istorya para mahatagan og kinabuhi sa atong scriptwriter ug sa atong mga talents, na? Muna, no, ipadala na ang inyong, muna, ay mo pagdugay-dugay ug padala sa inyong suwatan. Unsa itong mga quote for the day, Doc? Ang atong quote for the day is that some things are bound to fail for you to learn to shape them better. Yes. Hindi ka maka-expect na smooth sailing ning kinabuhi, ha? Nagay mga Namang nagay gitay mga mga obstacles along the way. pero mo man ay makahatag og kanang spice sa ato ang Spices, kinabuhi. Nga maka-appreciate tag kinsay naa nato, unsay naa nato, di ba? Kay kung spontaneous lang, di naman kaka-appreciate og unsay naa nimo. Maog yun. Do not compare yourself to other people. You compare yourself to who man ka, kinsa man ka gahapon. Yes. Correct. All right. Ato ang ma-greet today, Doc, di ay. Iya, ang atong mag-greet today, no? Mga taga-Glan Sarangani, maayong pagpaminan nyo diha. O mga taga-Negros Oriental, taga-Tabuelan, Cebu, mga Luyaw family, si Nestor o Glinda diha sa Joseph Hardware sa Minglanilla, Cebu, no? LP Alfante diha sa Minglanilla, Cebu, mayong pagpaminaw. Kapitan Chris Ababa diha sa Kantawan, Naga, Cebu, ug mga Natad family mayong pagpaminaw, no? Yes. Ug ang ato ang letter sender atong taguon sa pangalan nga si Angie, 17 years old, dalaga na uyab taga Davao del Norte, punto medical ta, Doc. Punto medical, na? So, unang pangutanan ni Di Angie. na ni siya ganahan mukaon. Kanino to nandi nakamukaon kay siksi ka. Usay ang depende gani no kay ang ubay problema unsan paghunong og kaon. Ang kani ang problema way ganag kaon be. Yang unang pangutana, tig diet kuno siya kay aron ma-maintain ang iyang kaslim ug kasagaran agoy. Muskip gyud siya lunch ilabi na kung late na kuno siyang mamahaw. Mao ba ni ang hinungdan nga magsakit iyang kuto-kuto? Of course. Of course. Kaya ang atong tiyan dili man na under our voluntary control. Whether we like it or not, ang atong tiyan magsige siya galing, no? I hope nga dili ka mo end up ka ng among gina-diagnose sa among mga patients in the hospital as anorexia nervosa, no? 17 years old pa ka, sa nagtubo pa ka, no? So, kini mga anorexia nervosa ng mga tao, especially common sa mga babae, no? And they will no longer eat because they think that they are already overweight, no? But actually, they are already skin and bones, no? Eating disorder ni siya, no? So, kaon gyud ka, nya, kung medyo conscious ka sa imong physical figure, then you do exercise. Dili na kamukaon. Kaya kung dili na kamukaon, magaskas ng ilawom sa iyong tiyan, magka-ulcer diha, problema na, no? So, kinahanglan na ka na o gastroenterologist, no? Yes. Ang iyang sunod nga pangutana sa kadugayan, good kuno niyang diet, dili na siya ganahan mukaon. Hala, basi nag-anorexia na ni siya do. Anorexia nervosa Unsa na ka ha, di ay nadaot sa iyahang tiyan nga nawagtangan naman gyud siya kusog bisan sa pagbarog. Ay di na ni masaktong diet ni mo day. Diet, no? Kung ano ka, kanang alarming na ni siya, ha? Kay ang atong tiyan akong balikon, dili ni siya muhunong o galing, bisan pa man agway sod, no? So unsa man magaling siya dito sa sod, nya aura di magaling padayon nya ulay sulod, magasgas na diha sa ilalom, mga problema na. Yes. Bisag way sudan ka nindot kaon sudli gyud imong tiyan. 17 years old pa ka kung balikon, you are still a teenager growing up. Ang atong mga bones actually yung mo hinay or mohunong na ni og tubo by the time nga mo abot tag 21, no? So 17 pa ka, dugay pang panahon, magsige pa kag nagtubo pa ka, no? Oo. Yes. Unya, ang iyahang sunod nga pangutana, sakit ang iyahang kuto-kuto, sakit ang iyahang kilid, iniginhawa og maglisod kog barog, og sakit ilakaw. Ang kiwa naman kay nutrisyon day. Kahana kang sakit-sakit. Unsa man kaha di ay ang posible na kung sakit ug unsa may itambal ani. Ang itambal nimo anak kaon. Kaon og sakto kibaw ka ang diet manggod na ako Doc ni agi man sa jud ko anang sige jud dahil kinsa bagoy babaeng di gusto ma-sexy. Oy, di ba? Halatanan ako
ako, I'll be very honest, tanan gisudlan kanang mga slimming tea, slimming pill, Oo. maski unsa na lang gyud, kanang keto, mga anak, pero kibaw ka unsa gyud ang ako ang na learn doc, dapat kanang dili nimo i-deprive ang imong kaugalingon. Unya dapat at some point mo kaon gyud ka, everything lang in moderation. Ayaw i-deprive kay the moment mo sukom ka or mo tilaw ka gamay, ana abalik na sa gayo, yo na pod. So make it a lifestyle, pero kibaw ka unsay best para ma-sexy ka, exercise. Exercise. Maog yun, no? So iyang sunod nga pangutana, Doc, no? Katapusang pangutana, nagpatambal na ko og tambalan nga binisaya na. Agoy, og ingon sa tambalan nga gibinuangan kuno siya, gibarang husto ka ang tambalan ani, kaya ang akong nahibaw-an baya kaliwat og barang ngantong ex ang iyang uyab nga nasuko na mo. Hala ka. Doc, medical doctor. Oh, yeah, medical doctor ko, no? Ang ngayon ana nga gibarang ka ang rason nga nung daghang kay kag mga signs and symptoms of mga medical problems because why sud ang imong tiyan. Mura kag kanang motorsiklo nga kulang na sa oil o gasolina nga nagsige pog dagan, no? Purot-purot na nga andar. So kaon onya sa may 17 anyos wala na siya nag-eskwela, no? Mangyang Eskwela pa. Ha? Eskwela pa mo bitaw nga Oo. imuhang lifestyle, di ba? Kanang dapat naglihok pa manggug ka. Oh. So muna iyahang ikuan kinahanglanon gyud. So naatay mga butang aning kalibutan nga di biton ta ma-explain sa siyensya, no? Ingon dok mo to kag barang o kag mga witchcraft, mga voodoo, mga nabi na sa mga libro ato ni na mga culture bound syndrome. Usa na ka chapter, no? So naa na siya. So pero dili ko otoridad to comment on that. Pero medical doctor man ko, ang akong explanation is in the medical side of it, no? So kulang ka sa nutrisyon, mga vitamins, minerals, mao na ang daghang kag mga psychosomatic signs and symptoms nga gipaminaw kay nagsige kag diet, no? Kana gyud. Anyway, kani gyud no nga di man gud kayo musukob anang mga binisaya, although kibaw man ta nga kaning mga herbal nga medicines na man gyud na scientific na explanation kay mga tambagikan man as mga herbs, Yes. mga katanom, di ba? So naa man gyud na, pero tungod kay giskwelahan man ning Doc Obra, so ari lang ta sa scientific Bisa explanation. kung saan pa nimo ginomong tambal nya wa kay kaon-kaon. Dili gyud na mo work. Silbi. May lag na ka sa ospital kay dextrosone ka. Ang makina manggani kinhanglag gasolina. Mao. Kita pa kahang tao, kinahanglan sa tagpagkaon og tubig, ha? So, kaon lang, and then exercise, and then moderation. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak areman. Daghang salamat ug maayong adlaw.